Hello, mabungahong kaudtuhon, mga igsoon. Shout out Kamatik Algerex from Sandingan, Loon. Brad, regards kong pintados diha. Kita tayo nag-birthday niya pohon. Manha ko. Watching from Thailand. Mabungahong kapunon. From Morena Daitol. Okay. Sister Mary of Israel, thank you for watching. Inday Judian, salamat sa imong pagkanaw og kita taon niyang gabi unsa man to namo kunoy banding. Salamat daan. Pohon Pastor Lamat. Okay. Ako sa share zone. Kamusta diha? Share na to ang pulong sa Ginoo. Taga-Sagbayan Pastor. Okay. Jinilin G. Remeticado. Shout out tanang taga-Sagbayan. O kanimo Sister Jeneline G. Remeticado. Hi Pastor, karon nasad ko balik lantaw sa imong live from Nathan Porio. Og ako ang amigo nga si Bioy Letran. God bless Pastor, God bless you more brother. Padayon ta og share sa pulong sa Ginoo. Ingon nga mga gikan sa kangit-ngit og karon nagsubay na sa kahayag, no? Ingon nga gibag-o sa Ginoo, wala gibag-o sa relihiyon. God bless brother Bioy Letran, and to your whole family. God bless. Ako sa share it on. '59 viewers, shout out. Di ko magkabuhi imong sidasid, imo kong gipaguni, gibuhat ang tanan, di man ang takinahanglan. Kung mga among gipalabas, walay katapusan, gibuhat mo ug imong gihuman, akong kapagyasan nga imong gipasan, gipakita mo na kaya ang tanan. Praise. Anyway, shout out 167 viewers or followers. Okay, 167,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Grabe ka maayong Ginoo. No? More bashers, more followers. Mayong to Pastor, kani sakto kay ni sa kaudtuhon mamati sa pamati as grasya o himaya sa Dios. Shout out Brother Ralph o i-regard ko sa imong nanay. So ako sa sharing zone.
Natural lang. This time we have 75 viewers. I will check it kung na-share na ba it's on. Hey, done sharing. Mga pag... Hey, so, ang atong topic this afternoon, Nixon, or kautuhon is about kana bitawng uso karon nga example, akong example lang kay ako naman ko sa station kanunay. Example kanang pulis. Minawa kanang usa ka pulis makasala. Example lang ni, di man tanan. Example, pulis nangabit. Paminaw mo, mga amigo na kong pulis da. Shout out. Nangabit ang usa ka pulis. Yang uban mga tao kay ilang i-generalize ang tanang pulis nangabit. Buta dalag, pulis usa ka pulis drug protector. Tanang pulis ba drug protector dili. No? So dili ta pwede mo hukom or mo generalize koy abi kay the same profession or the same ministry. Let's say ministry, okay? Mao lang po diyang buhaton. Abi kay pulis, tanang pulis ingana pareha nako pastor. Buta na nagpastor na pastor nakasala. Pastor ng warta, pastor ng rape, pastor ni patay tao, unsa man diyang klasiha sa kuan. Plus, pastor na wanted, narabay pastor na wanted doon. Shout out din ako, akong amigong mayor, Diris Clarin, nagisgot, may ganina ni. So, nangatawa arami ba, no? Gastorya, may ganina sa akong higala nga mayor, igsoon. Soon man gud mi sa mayor. Shout out! Mayor, Engineer, Eugene Ibarra, nga nakaroon sa Davao. Mayor, nakasa akong prayer, kabalo na ka, ingon siya nga. Amin na siya, Mayor, unsay lingawin mo diha? Davao, siya nga. Nako diri pastor, kay mao ni, sige tanaw sa imong video, sa imong nga, di ba? Sa suod mi ni Mayor igsoon, no? Actually, kana si Mayor, aside nga suod mi, kuan ni siya, kanang dahi ni siya nga Mayor, magpa-pre-request, ana bitaw butan kay mga igsoon, no? Dili ingon nga taas siya, nagpataas po siya, kanang kamausad siya mo, kuan ba, sa mga tao, no? Mutunog yapon sa yuta. What I mean is, grabe siya ka, kuan ba, no? Kamao siya makighalubilo mga igsoon. No? Down to earth. Mao nagingon sa kong asawa, down to earth, nas kong atbang. Okay? So, mao ni sa, gastorya mi ganina, nagsigig pangatawa kay, naalagi mga pastor, ano ba? Mga pastor nga mga, basta mga na, daghan niya. Una-una po ko, pulis, na po yung mga pulis nga nga na. Sinasa nga, ahensya sa gobyerno, na yung mga ingana, bitaw nga issue, pero, igsoon, dili lang po nato i-generalize tanan kay laylahi. Ako maninggi balik-balik nga kada tao laylahi og struggles niya. Bisita ka hukom og nganong gitabo, gihimo to niya, no? So mao na mga igsoon, ari po ta sa pare, daghang kog pare girespeto. Na ako'y amigong pare, actually kana si Padre Darwin amigo sa miyana, nag-uban galimena sa usa ka event unya. Mao na nga ako siyang girespeto. Kung na may mga nang debate-debate, ilahar po na, lahi po ko. No? So, na po yung mga isyo, nga na daw pari, nakasa, na pari, basta dagang isyo. Dili po tanan. Okay? So, mauni akong gihirumbo karon nga, dili pwede na to i-generalize ang tanang panghitabo tungod kay the same profession, the same calling, or the same ministry. Okay? Mauna siya. Mauna itong iskutan karon kay, naapo di sa giingon sa pulong sa Ginoo, naapo ni sa naitabo even sa ministry ni Jesus, no? So mana siya, but before that, shout out. May hapon pastor watching from Cagayan de Oro, Brother Delmar Abellanosa.
Dito mga brad, sa time nga dito ko. Kay kalimot ko ba na daghang mga ning bisita nato dito igsoon sa during our short vacation dito sa Cagayan, sa Carmen. Asa to lab? Carmen Villarin Street, in front of St. Mary's Academy. So na mga ni-visit na mo dito igsoon. So shout out tanang taga Cagayan, the Oro City. Indeed, Cagayan is a city of golden friendship. No, nindot kay mga taxi driver dito, mangingamigo kayo, laki ba laki? Malipayon ka. May to Brother James, shout out ko sa bahay ni Kuya. Labi na sa kuang igsoon nga giusab na usab sa Ginoo. So ay Ma'am Christine Alvarez, thank you for watching. May udtosan Ma'am, sister, God bless. Anyway, shout out bahay ni Kuya na yung mga brad na ko diha no, nga mga long live kay ba. Pero nangalagad na sa Ginoo, magikan sa kangit-ngit, kriminal, pero karon minghunat na nangalagad sa Ginoo, gibag-o na sab sa Ginoo niya. Shout out nako ang brad sa nako da nga igsuon ni Brad Jomar nga nasa bahay ni Kuya. Shout out Brad Aris, Brad Rain, shout out tanan no, lunglib kanunay mga brother. Ang tinuod nga lunglib na ikahadlok sa Ginoo. Magunsaw na singit-singit ang lunglib walay kadlok sa Ginoo no. Ang sekreto sa long life, taas nga kinabuhi is natay fear ni Lord. Natay kadlok sa Ginoo. Kay ang kadlok sa Ginoo may tinubdan sa taas nga kinabuhi. Amen. Brother Bio Litran, di ako sa Tagum City karon pastor sa ilang trade center. Sani? Sa ilang trade center nagpa-hangin-hangin. Kalami sa paminsar, paminaw. Kung Ginoo imong kalipay og naagyo dai siya naagyo di ay sa iya ang tinud-anay nga kalipay. Amen, brother. Yes. Ang kalipay nining kalibutan na igsoon bisag milyonaryo, kadaghan milyonaryo naghikop. Ang pinaka kalipay na to nga atong nasinati nining kalibutan na dili katupong sa kalipay nga atong nasinati sa Ginoo. Laki ang kalipay. Grabe. Ako dito nang gibalik-balik during my testimony. Dugay na kayo. Back then, tumbag-o pa ko sa Ginoo ba. Mingingon ko sa mga katauhan. Kaya atong time as speaker man ko, mingingon ko nga kabalo ba mga igsoon kung ako lang unta na encounter. Filmiro pa lang ang kalawom sa presensya sa Ginoo. Kung ako pa lang na encounter ang kanadjong the very presence of the Lord. Dili na unta ko mutilaw og shabu. Dili na unta ko mutilaw atong mga lain-laing mga makadaot nga bisyo. Kay sa more than 16 years nako sa lain-lain nga makadaot nga bisyo, apil na tong lain-lain nga mga babae igsoon. Way sama kalami sa presensya sa Ginoo. Nay pinasahi nga kalipay kalinaw nga dili nimo ma-explain. Di ba Brad Bioy? Litran dili ma-explain. Nga matingala ka nga mughilak lang kag kalit nga wa may nag-away nimo. Nga mohangad lang ka sa kamaayo sa Ginoo. Mo share lang ka sa kamaayo sa Ginoo, mamura na kag batang gamay. Ingana ang kalami sa Ginoo. Amen. So di may kumpara, no? Again, di may kumpara igsoon. Praise God, and again, thank you so much sa mga viewers na to diha og Pastora Ma'am Salome Miharis is watching this time. Mura classmate ni sa akong asawa ba? Love? Classmate mo? Nang graduate ni sila gahapon sa Ma'am, congratulations Pastora sa inyong kailan ni mo Pahipi-hipi ra ni. Kanang usa to Bible League. Okay, God bless. I-regard ko ni Pastor Kuan, Pastora. Tumaestro po na ako sa una sa Bible School. Si nga na to? Pastor Mihares bitaw, Pastor. Si nga ba to meron? Kalimot ko, Pastora. So regards ko, amigo me. Nestor! Okay. Okay, God bless, Pastora. Og sa ministry diya sa San Isidro. Okay. Okay. Praise God. O say abantita. Shout out mga tanang OFW diha. Shout out. Tanang mga naka-permanent residence na diha. Huwag labi na sa nag-send og package Sister Day from Japan. Dili na ako isulti. Nestor. Okay, Pastora. Nakuha na ako, Pastora. Thank you. God bless. Og regards ko sa imong kuan, Pastora. Magamusta ko katong imuhang anak bitaw nga talented po kay gigamit po sa Ginoo. Katong bright po ba?
keyboard, di ba? Regards ko to. Friend me to. Okay. God bless pastoraan sa ministry nga gipiyal ni Lord. Okay? Abante. Asa na ta? Okay? So, akong shout out tong nagpadala sa package gahapon from Japan og dili na ko i-mention kay daghan mo diha maglibog mo no aron medyo thrilling ba no. So, lipay kay yung anak kay timing po kay gikan sa gibas ba. Ingko nak day package. So among gihatod dire. So mao to nga ablihin na kay tanaw na to kung sana kita man sa chocolate lipayan niya eh. No, so salamat kay Igsoon, dili na ko isulti pero kabalo na ka sa prayer na mo no. God bless you more and more and shout out nako tanang mga seaman diha no. Mga OFW mao lang unity man namo sa kong usa mo sa priorities akong prayer since I understand nga dili sad basta-basta ang inyong sakripisyo since layo mo sa inyong pamilya na may mga struggle ang uban nag-message ako nag-struggle like temptation no daghan kaayo but si Lord naa and dangop lang sa Ginoo naasad ko sa prayer kanunay ninyo gauban okay again shout out mga OFW in different countries around the world shout out nako ang tanang mga piniriso okay tanang mga piniriso unya narite plano nga muhat mo kuan sa piniriso. Basta na-blessing sa Ginoo mga igsoon. So gaplano mi nagistorya po mi sa asawa ganina. Basta naay tabang ba padong sa piniriso igsoon kay mao ginang nasa kong kasing-kasing igsoon. Ako na yung ibalik-balik. So mga ilang og pasensya ninyo kung dili mo na ako ma-shout out ang uban pero ako ma-shout out ang piniriso. Kay based sa akong experience igsoon sa dugay na sa prison ministry. Sige sulod og lain-laing prisuhan, mga madagko og gagmayng prisuhan. Ako nakita gyud nga ang mga piniriso need jud kay sila comfort. Wala ko mo judge nila kay ako parihasan ko nila gi-judge sa una pero gibag-o sa Ginoo nya gigamit sa Ginoo. No? We don't have any rights or authority to judge them because we are not God, no? So si Lord na jud nga trabaho na sa Ginoo. Atong trabaho is ang pagampo ra gyud, no? And di na to matag-an manggod ang plano sa Ginoo no so shout out tanang piniriso Lombia City Jail sa Cagayan shout out Brad Ongas shout out og sa tanang mga akro diha mga brad nako nga usa sa nangulo sa kahapsay og kalinaw ana nga prisuhan okay again salamat sa warm welcome sa nindot nga pag-abi-abi og sa nindot nga pagkaon nga inyohang giralit kanako. I remember that time ang amuang paniud to is among sudan kay aside sa litson kay chicken curry. No? Shout out ang worship team diha. No, mga brad nako diha si Majon. Sakto ba ko ang worship leader diha nga brad sad nako. Tanan-tanan, drummer, lead guitarist, akrosad no. Nga nangalagad sa Ginoo. Okay? Long live mga brad, uban sa grasya sa Ginoo. Sa tanang mga brad nako, mga akro in different countries, different chapters and different council, mga GS and vice GS tanan, mga officers. Long live kanunay brad og di na to kalimtan ang ngalan sa Ginoo nga atong ipataas. Sikreto na nga mabuotan na. Shout out Pintados. He is watching this time. Brother, man nakagi shout out ako ganina. Baliko na ko lang. So, moving on. Shout out ako tanang mga jail officer, mga warden, tanang mga higala na to sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Army, and sa tanang mga Philippine Air Force, and Security Guard, Bureau of Fire Protection, mga higala na ko. Actually, daghan kay kog mga higala sa gobyerno. Salamat sa Ginoo. Suod me. Unya, mga tanan, mga amigo na ko, mga lain-laing relihiyon. Kay bawo na mo, nga girespeto ta mo. O wala, jud ko, mamumbay ninyo diri kay respeto ako, no. Na ako yung mga friends, igsoon, mga devoted Catholics, mga pare, akong girespeto. We have freedom of religion. Ang atoa ni atong i-promote ang gugma, malinawon jud kayo, no? No, ana ba di manaway kay ako ra ba og sawayon ko usay mo ako pero mo react sa kamaturan kay usahay ra ba kaning magsigpanaway, mga badlungon pong dako, wagali kada bisag usa ka kriminal sa tiilan sa Ginoo. Mabaya usahay ila kong gisaway, daghang sila gisulti nako. Saway pero wa man ko nang ilabot nila. So akong pangutana sa mga nanaway, nakadaan na ba ka po ni og drug lord sa tiilan sa Ginoo? Kriminal kana mga maldito jud kayo. Lisod man kayo sige lang tag panaway kay moingon ta hambog ta nga sakto atong gibarugan niya.
O di gali ta panalangin, no? O di kay kakabuwag anang kabit nimo, no? Wagali ka diha ning biya ng mga binuhatan nga wa malipay ang Ginoo. Kung tinuod na sakto na imong gibarugan din, maglakaw sa kahayag, no? Mao na nga respetuhan na ita kung mahimo kay wala man ni gihimo ang Biblia para debatihan, para nako lang ako apo ning thoughts mga igsoon, no? Respeto, pirtininduta na. Kay lisod kayo, magdebate-debate ta nya. No, pareha nako'y kasinatian mga igsoon, daghang kay debate, daghang nibas na ko yan, nasukko akong brad. Nay amigo na kong sukko kayo, sa asa man ni dapita, daugon tani, ayaw, ngani. So kung nabantayan ang debate, paglantugi, mahinungdan nga gubot, napay patay, posibleng may tabo, kay di man magpalupig. Pero kung respetuan na itanin nyo, walay may tabong conflict. Di ba? Sports lang, no? We have freedom of religion. Wa ko mangagni, wa ko mamugos, wa tanan. Ana ran ta dapat, no? Kamauta mo respeto ba? Ana ra diha, naunsa. Okay, awanti ta. Again, mananaog ang akong gi-shout out igsoon mga kapulisan. Bagong Pilipinas, okay. Mga tanang kapulisan, mga higalan ako, mga hepe, and of course, Camp Osmeña, Cebu, shout out. Tagbilaran City, Barak, shout out. Shout out nila ni if I'm not mistaken, sila si Police Lieutenant Colonel, sila Chief Newis, Umbradna from SEA, and si Chief Batuan. Daghan kay mga hepe diri sa Bohol, Igsoon, o ang amua diri sa Clarin Police Station, si Chief Amba. And of course, Umbrad, Police Captain Albert Sator, o si Police Captain Jasper Reyes, Police Captain Sir Renan Romulo, ako mga classmate niya, and then Police Captain Brad Ams from SEA, Brad na ko, Chief Miloria, and si Abay Onyot Entrolizo, Police Captain, pero nag-schooling ni for Major Ray Olar of Loan Police Station. Tanan nga mga higala na akong kapulisan, dili lang mo tamo tagsa-tagsa. Ug akong suod higala nga grabe ka supportive nako igsoon nga naa sa Campus Menya Cebu, Sir Paul Acosta. And of course, nga nasa Davao International Airport, Sir Ruji Abergonzado, a good friend of mine, police officer as well. Let's proceed. Okay. Henry Day, saan Pastor Papre. Exoon, akong gusto mo magpa-pre-request, di kay ko makataga, dire mayo, i-message ko, i-PM ko. Tinaghan kay dire o, daghang mag-message ba niya, di na ko matagad. No? So, Exoon, let's pray. Nag-uwan dire. Salamat sa panalangin sa Ginoo. Let's pray, let's welcome the presence of the Lord, and knowing that without Him, we are nothing. Without the presence of the Holy Spirit, dili na to matugkad ang pulong sa Ginoo. Amen. So, let's pray. Father in heaven, again, we're here, Lord God. Nanapod mi. Mamalandong sa imong pulong, mamalandong sa imong mensahe. Nasayod kami nga balaan, kinikaayo. So, Father God, before we proceed, search our hearts. Kung nakay makitaan mga butang, nga wa ka nalipay, pasaylo ami. Kaya usahay, tungod kay tao lamang mi, nagtuo. Na mga panahon nga, nagtuo mi, sakto mi. Apan, sayop day mi Ginoo. So Lord, ikaw lamang ang perpekto nga Diyos. So, pasaylo ami Ginoo kung naami mga butang nga nahimo nga wa mi kabantay nga wala ka nahimaya. And himo aming angayan mamati sa imong pulong, tagay mi kasing-kasing mapainubsanon, madinawaton, and mas labaw na lang Ginoo kanang willing musunod nimo. Kay diha sa pagsunod na ang panalangin. And Lord, I pray nga imo usabing tagaan og kanang kasing-kasing nga malinawon o huna-huna nga malinawon nga walay makabalda sa mong pagpamati sa imong pulong, kundili maka-focus mi karon sa pagpamati sa imong pulong. Panalangini tanang viewers karon Ginoo, kutob sa maabtan ani nga live, makakita kutob sa makadungog ani og magbisan pa man ang mag-replay ani Ginoo, i-bless Lord God. Imong ipabati, imong gahom, imong presensya, ang lihok sa Espiritu Santo Lord God. Salamat kay Ginoo, ikaw lamang among gipataas karon, wala mi nag-isa og relihiyon. And then Holy Spirit, this is your moment. And let your will be done, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, let's proceed. Hallelujah. And again, before we continue, I want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section para makadungog sa sila ni Igsoon. And don't forget to
subscribe guys sa atong YouTube channel. Sa wala pa naka-subscribe, no? Ug ang link sa atong YouTube channel na aning caption, okay? And mas dali magod, no? Mas dali ang pagtan-aw, mas dali ang pag-download, pag-save sa YouTube kumpara diri sa page Igsoon. Kay sa YouTube kung wala kay data or wifi, kung imong i-download, i-save daan sa YouTube, pwede nimo tan-awon bisan asa kang dapita, no? So mao na siya mga Igsoon. So let's proceed. Okay? Ang uban wala pa bantay. Padayon ta para sa kamayaan sa Ginoo. Na ko'y basahon diri Igsoon. According to Jesus, sa usa ka event nga gihimo nila Igsoon. Okay? Mateo Kapitulo 26, versikulo 24 hangtod sa 25, nagingon ang pulong sa Ginoo. Again, Mateo 26, Mateo Kapitulo 26, versikulo 24 hangtod sa 25. Nagingon ang pulong sa Ginoo Igsoon. Ang anak sa tao mamatay, sumala sa giingon sa kasulatan. Apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tao. Mayo palang untag wala siya mataw. Si Judas ang traidor miingon, magtutudlo, ako ba ang imong gipasabot? Si Jesus mitubag, gisulti nimo. Kay balik ko nung Igsoon. Mateo Kapitulo 26, versikulo 24 hangtod sa 25. Nagiingon ang pulong sa Ginoo. Ang anak sa tao mamatay sumala sa giingon sa kasulatan. Apanalaot siya nga magbudhi sa anak sa tao. Maayo pa lang untag wala siya mataw. Si Judas ang traidor miingon, magtutudlo, ako ba ang imong gipasabot? Si Jesus mitubag, gisulti nimo. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So atong makita og madungog, atong nadungog karon Igsoon ang katuning event sa kinabuhi ni Jesus together with his disciples. Sa katuning nangaon sila, no? Sa katapusang panihapon. Okay. Maning nangaon sila mga Igsoon, and then this time gisulti na ni Jesus nga naay usa ka tawo nga magbudhi niya. No, usa ka tawo nga ang gingon niya diri traidor, walay lain ong dili ginganlag si Judas. So kana dayang Judas Igsoon, ang meaning ana traidor or mabudhion. Okay? Now, pero mao na Igsoon kung nagtan-aw mo karon diri unya gihudas mo. Gitraidor mo ba? Namoy friends nga traidor, namoy friends Igsoon nga one of your friend nga kuan bitaw ka sitawagan na synonym sa traidor, budhian. Okay? Praise God for that. Kay pag human ra ba nga gitraidor si Jesus, mao ni ang kalampusan gud kadaugan, no, after sa pagtraidor. Kay mao ni hinungdan niya dito na gilansag siya sa cross niya, mao na to ang atong kadaugan. In other words mga Igsoon, kung naay traidor sa imong kinabuhi, you are closer or closest to your victory. Ang victory ni Jesus Igsoon, nagkaduol na sa diyang gitraidor siya ni Judas. Kung nagtanaw ka karon niya, gibatik ang nagitraidor ka, nakasinati ka nga gibudhian ka sa imong higala or pamilya, kauban sa imong pamilya, tao nga duol sa imong dughan, then paglipay kay sama ni Jesus Christ sa diyang gitraidor siya, nagkaduol siya sa iyang kadaugan. No? So ikaw po nagkaduol ka sa imong kadaugan or promotion or naib surprise si Lord nimo kung gitraidor ka karon. Ayaw ka goal, but praise God for that. Now, kani siya ako ang gipili Igsoon tungod kay akong nabasahan din akong na-realize nga kung ang sala dahil sa usa ka tawo, usa ka alagad sa Ginoo, siya ra na ang manubag, walay apil ang uban. Kuha ninyo, ang sala sa usa ka tawo sa alagad sa Ginoo Igsoon, kinsa ka mga alagad sa Ginoo nakasa siya ra dapat, di na to i-generalize parehane. Si Judas Igsoon nakasala. Nawa? Si Judas Igsoon gibudhi, gitraidor niya si Jesus. Pero tanawa ang gingon ni Jesus. Okay? Apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tao. Ang iyang giingnan nga alaot si Judas ra.
Walay apil si Pedro. Okay? Walay apil si Juan. Walay apil si Andres, si Felipe. All of the disciples, igsoon. Walay apil except ni Judas. Kay si Judas raman ang nagtraidor sa Ginoo. Si Judas ra ang nagbudhi ni Kristo. Unya niingon si Kristo, alaot katong tao nga nagbudhi kanako. Alaot katong tao nga nagtraidor kanako. Maayo palang unta kung wala na siya matao. Diba? So ang iyang gibo pasabot si Judas. Kay kabalo siya nga magtraidor niya si Judas. So ang sala ni Judas igsoon, wala niya gidamay ang ubang nga apostoles. Mao niya akong gusto ipaabot igsoon. Kung naay pastor nga makasala, kung naay pulis nga makasala, kung naay kinsa man diya makasala igsoon, kung naay mayor nga makasala, kung naay pari nga makasala igsoon, kinsa man na diya ministro nga makasala igsoon, ayaw ihukmi nga tanan nga pareha niya, mao na gid na dili ka maka-judge sa naigsoon. Iyara ng sala, siya mo atubang ana. Kaysa katapusan sa adlaw sa paghukom, tagsa-tagsa ta mga tubang sa Ginoo. Diha bitaw nang bahas na ko nga. Oy pastor, ala unsa man ka? Mga pastor ripes, pastor ng warta, pastor ha? Pastor ng warta? Sila siguro. Hoy, paminaw mo, muabot man is baser. Paminaw mo. Kung gusto mo mamatuod nga ng warta ko, ari ako diri sa mua. Ari ako sa Clarin. Ari ako sa mga kapulisan, sa mga dapit din, dis ako nagwali sa kabukiran, kaislahan. Okay? Dagang mga nagwali ko nga way offering, wa tanan. No? Voluntaryo na. Kabasa-basa, hilantan, pakusahay. Unay tinuod. No, saksi ning mga kaatong station diri sa Clarin, mga hipe diri nga mga nangagi. Wala, preta. No? Mao na nga kung naay mapamatud-an ninyo nga naay pastor nga nasakpan nga ng warta. Pangutana, ako ba to? Sila to. Lahi-lahi. Pastor ng rep. Pastor na kabuntis. Okay? Pare ng rep, pare na kabuntis. Tanan ba gibuhat sa mga pare? Tanan ba gibuhat sa mga pastor? Tanan ba mao'y gihimo sa ministro? Tanan ba pulis ng abit? Wala. No, delete na to. Pwede i-generalize. Tungod kay the same profession, the same ministry, okay? The same job. Ingana na ilang gibuhat. Dili na idaghan, may nadlukon sa Ginoo. Naidaghan nga, naibarugan na, naiprinsipyo nga tao. Okay? Mga pulis, daghan ko kamigo nga naibaruganan. No? Dili pwede i-generalize. Kaya nahitabo na sana ni Jesus. Sadang si Jesus, mga igsoon, gitraidor, gibudhian ni Judas. Ang iyang giingnan nga, alaot, no? Murag iyang giingnan, alaot tong mubudhi niya. Si Judas lang. Walay apil si Pedro. Walay apil si Juan. Even si Jesus, wala niya gi-generalize nga all of his disciples commits that sin nga ning traidor. O sa lang ang ning traidor niya, si Judas lang. Amen? Ang akong gusto ipasabot igsoon or ipaabot ka nato, ngang sala sa usa ka tawo, dili na to pwede i-generalize God para ni Jesus. O di na pwede, tanawa o. Ingon si Jesus, ang anak sa tao mamatay, sumala sa giingon sa kasulatan, gipanag-ar. Apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tao. Alaot siya. Usa ka tawo ra ang gimin niya, siya raman, singular. Okay? Alaot siya, usa ka tawo. Kinsa man nga tawo, si Judas. Wa niya giapil sila si Pedro, si Juan, si Andres, si Felipe, Mateo. Iya bang giapil? Wala. Ang ubang disipulo, wala giapil niya, no? Wala siya moingon. Alaot sila. Alaot siya. The only one nga si Judas. Mao'y alaot ani. Okay? Pariya na to. Mao na nga, if ever, makakita tag mga kuan, labi na uban moingon nga, mga basher na ko, pastor, parang 10% giapa, suway mong simba, ron makakita mo og masinati ninyo ang sitwasyon, status sa mga members sa church. Prangka nga pagkastorya igsoon, naam yun ang Ginoo na mati, o gusto mo kamatuoran, pwede ra mong bisita sa church na to igsoon, kay mas dali ra ron matuoran na tong simbahan, kay nanatay signage along the highway. Tanawa ni diring simbahan igsoon. Yes, naay manimba, daghan, usay gamay, usay daghan, ana man ang simbahan. Bisan pag ug simba gito sila tanan, di na ta masod diri kay grasya sa Ginoo daghan ta diri. Pero ang status ilang kinabuhi lisod, poorest of the poor. No, dili jud ingon nga mga kuan na asa may 10%. Kadungog ba mo nagwali ko diri og 10%?
Purag na ako'y na-mention, kausa, di ko hilig ana igsoon, kay kana pong 10%, atuan ang commitment ni Lord, dili na commitment sa pastor. Okay? So there's no need nga balik-balik ko na or unsa, no? Unsa man, pastor, nabuhi tana, no? Wala, nabuhi tas Ginoo. Mao na tinuod, no? Mao na igsoon nga dili nato i-generalize tanan. Kung makasa ang usa ka tawo, usa ka alagad sa Ginoo, no? Ako daghan kay kong mga nakitaan, nadunggan kay lagi ko pastor na kabuntis, deny nako. No? Nya mao man ay pangitaan og kanang mga kana bitaw mga magupo-hupo ba, mangita lag sayop bitaw sa pastor kanang di kinahag pastor ba, no? Hupo-hupo la tanawa, no? Kamo mga pastor kapila ko gichatan igsoon. Kamo nga pastor ako din gihagit, oh, mao ba? Ako gihagit, ko nga ayaw lang mo i-generalize kay wa ka kaila sa nako, wa gali ka kasinati nako. Pero kung mao na imong pagtuo nga tanang pastor mangingilad, tanang pastor kay iyang gingon kay pastor kuno bakakon niya, ang pastor kuno mambuntisay, repeso. Ako siyang gingnan, tagaan ti kag complete address nako, ari ako diri and then check my background. Pwede ka mo ari sa police station na ba ko'y criminal record or unsa ako ang aritas amo ang baryo, i-check akong kuan dire. No, akong gihagit igsoon kay di man maayo pod, no. Pero hinoon misabot man ta na, pero isip alagad sa Ginoo mo korekta. Dili man ta makaamgo kung dili ta koreksyonan. Biblically, the Bible speaks sama sa nitabo ni Jesus. Dili ta pwede mo generalize. Ang sala sa usa ka pastor, dili na to pwede ingon nga mao nang mga pastora na og kwarta. Sure? Dili. Pagay mo kasi nati ana, no, di ta pwede mo hukom mo judge igsoon. Amen. Pastor na kabuntis, tanang pastor day nakabuntis. Grasya sa Ginoo, way lain jud ina ko ikabaylo akong asawa. Grasya sa Ginoo. Uban sa iyang tabang igsoon. Kay na may kaning kalibutan dangog dagag tentasyon. Matud pa tong usa sa ako ang disciples igsoon. Nga ang kalibutan pastor, mura mag-tiles dangog kayo dagag tentasyon offer sa kaaway. Pero tungod sa grasya ug tabang sa Ginoo kita makalahutay og dili ta magpauyon sa tentasyon. Amen. Sigpit lisod ang dalan. Mao lagi na again nga dili ta pwede mo generalize, no? Nay kana jud mga pulis daghan katong magsulob ko og mga daghan man ko kayo diri og mga sanina sa mga pulis nga mga kuan kay tagaan ko nila. Nya makita nila or unsa man diri akong ipagsulob mga igsoon. Ayaw na pagsulob-sulob na pastor. Kay kanang mga pulis wa na hinungdan. Wa hinungdan ko, no? Ha. Wala hinungdan. Ayaw generalize police mao ni no di. Daghang police buutan, mga bingo nako. Daghang police nga mga suod kay nako nga nakuha na jud nako ilang loob nga nakasinati jud ko nila nga naibaruganan gyud igsoon. Mao na nga dili na to pwede generalize kay sama sa natabo ni Judas igsoon. Sa dihang gibudhian ni Judas si Kristo igsoon. No? Then wala gidamay ni Jesus ang ubang mga disciples, no? Wala niya giingon, alaot mong tanan. Di ba? Alaot si Judas lang. Okay? So, ang sala ni Pedro, kang Pedro, rana, sala ni Juan, kang Juan, rapuna. Dili, pwede na to i-generalize nga. Abi kay si Judas Apostoles, tanang Apostoles traidor, kuha ninyo akong punto. Abi kay si Judas, mga igsoon, usaman sa Apostoles sa Ginoo. Usaman sa disipulo ni Kristo. Usaman sa iyang gitawag, gipili. Usa ka alagad ni Kristo. Pero gibudhi si Kristo igsoon gitraidor. Kung buto na naon silang tanan disipulo Judas, walay kalahian si Judas igsoon ni Pedro. Pareha sila disipulo, no? Pareha sila mga apostoles, gipili sa Ginoo. Gipili ni Kristo. Unya dili chamba, pagkapili gipili gyud daghan magtawo atong panahon na. Pero nganong si Judas usaman sa gipili. Okay? Gitawag sila tanan. So, sila tanan igsoon walay labaw. Puro gid sila mga disciples. Okay? Now, sa ding nakasala si Judas nga apostoles pod or disipulo ni Kristo. No? Nadamay ba tanan nga disipulo? Wala. Pero pareha sila og calling. Pareha sila og tawag. Pareha sila nga gipili sa Ginoo. Pero si Judas lamang ang ning budhi, ning traidor. Si Judas na po to. Kang Judas na tong sala. Walay labot si Juan. Walay labot si Pedro. Walay labot tong sila Mateo. Tanan, igsoon. Muna kung gusto ipaabot igsoon nga.
Kung natay makitaan nga mga mauna no, ayaw na din na to i-generalize. No, kay aside from that, wala sa takaybaw sa struggle sa mga alagad sa Ginoo, mga pulis, or unsa man ilang kada usa ka tawo manggod naa po na giatubang nga problema. Amen. So dili na to pwede nga ipariha na pud tanan because lain-lain taog kasinatian, lain-lain taog sitwasyon, lain-lain tagibati, no? Si Judas po, lahi po to si Judas, ihapon to. No? Mao na nga, dili na to i-generalize. No? Sa tanan po diha nga mga bashers o maabot ni ninyo, maminaw san mo, dapat open mo. Ayaw i-generalize tanan. Di ba tayo kausang, dahil nang bahas na ako dito sa Facebook ba? Ako na nang ibalik, ha? Akong balikon lang. Dahil nang bahas na ako dito sa Facebook, niya, na nagkakita akong amigo nga hippie. Chief na mo sa una diri mga iso, nabalhin na. Yun siya, Brad, padayon. Abanti, Brad, padayon. Ayaw tuo ng ingon nga nang warta ka kay saksi ko mismo nga wa ka nang warta. Sao man na ron, saksi man sila. Nga na magkakto. Katolik ko, ito, devoted Katolik, hippie. Nga, di unta siya mulaban ako, pero nasinati ko niya. Nga dili ni bot-bot ako, pero daghay ngo binutbot, wag ba mo kasinati? No, mo na igsoon. Nga relihiyon, gipataas ba, nagpataas ba kong relihiyon? Kami lagi, ingon nga naa sa kapulisan pod as one of the PNP life codes. Bawal na mo na relihiyon. Bawal na mo danihon ng pulis yung manimbata. Wala. Mga pulis kay bawo mismo na. Mao na nga dili na to pwede generalize nga na nagdebate riha. Natoy nagbahas ganina nga kuan gano kanang mga pastor kuno na malit daw kuno og larawan unya ang larawan nga gipalit gibukbuk ra ribulto gibukbuk no kaskas lag kwarta kinsa may gipasabot tangnan pastor ingana ba kung naa ilaha ra pud na pero di jud ko manghilabot og ingana ngano man atay kagawasan to choose. We have freedom to do whatever we want to do, no? Og wala tay katungod. Ako mo share lang ko kung unsay nasa Biblia, okay? Nya naning kamot pud ko nga kung kinabuhi mayong ihimplo. Kay lisod po kay magwali-wali ko diha, mamadlong ko niya, badlungon kong dako. Kung saan ako pagka-epektibo. Pareha ni Igsoon. Kaning mga disciples nako Igsoon, mga himaya sa Ginoo, dili, wala ko ni giangkon, kung dili, kaning mga disciple nga gipiyal ni Lord nako. Dili basta-basta. Naiuban na ni mga gahi, kayo Igsoon, kuyaw kayo. Labi na ning bag-o na mo, kuyaw kayo, grabe. Kung pakuyaway lang, kanang mukaog tao, kuyaw kayo. No? Pero Igsoon, paminaw mo, tuuhan ka ko nila kung di po kumayong ihimplo. Ang akong punto is, kanang magwali-wali po ta, mga lagad sa Ginoo. Situit nga kita nga nagwali, atong gikinabuhi, atong giwali. Kita nga nagwali good example kay, bisag kung sao na to gwali, kung dili ta good example, dumpol. Sabot mo dumpol, habol ba? Inigtigbas na to, mabandahan pa ta, maunay pa ta na hinons tong giwali. Ana na Igsoon, no? So again, kung naaman tayo makitaan ng mga pastor, alagad sa Ginoo, or mga alagad sa Diyos, kanang mga pulis, alagad sa Diyos, magyapon na nalang sila sa gobyerno, or any government employee nga kurakot, or any government employee nga na-fall o dako nga sala, ayaw lang po i-generalize kay makasata. No? Ayaw i-generalize kay makasala ta kay dili po pasabot nga abi kay pariha silang trabaho, pariha sila og ministry, pariha sila og profesyon unya nakasala siya kabit tanan nang habit wala dili na pwede nimo i-generalize. Amen. Kay makasala ngita. Like what happened to the disciples. Judas. Amen. Nakasala siya iyang gibudhian pero giingnan og alaot si Judas ra. Wala giapil ni Kristo si Juan, wala giapil ni Kristo si Pedro. Ang ubang mga disciples wala giapil, only Judas. Amen. So the same as nato. Dili nato pwede i-generalize nga mauna, no? Mauna, no? Kay di ta Ginoo ning hukom na putana. If we generalize sa tanang mga tao Igsoon nga na fall og usa tungod na bitaw sa katawo nga nakasala unya pariha sila og profession or ministry. Kung ato na silang i-generalize nga, tanang pulis ingana, tanang pastor mangingilad, tanang bla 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 bla, no? Sayop na. Kung ato nang gi-generalize, labaw pa ta sa Ginoo atong gihukman. Okay? Di ta pwede si Lord gani wala gali niya gi-generalize tanan. Daghan pa kayog mga alagad sa Ginoo karon. Daghan pa kayog mga pulis Igsoon nga naay baruganan, naay prinsipyo.
Amen. So di ta pwede mo generalize ug wala tay katungod kay ang sala ni Pedro, kang Pedro ra gid na. Ang sala ni Juan kang Juan ra pud na. Okay? Ang sala ni Kuan iyahara na, no. Laylahi ta. Why, pastor? Because at the end of the day, sa judgment day, each one of us individually matubang tas Ginoo. Amen. Atubang tas Ginoo igsoon mo na nga dili na to pwede i-generalize tanan nga maoni mao na, no. Dili ta Dios, dili tao lang ta igsoon nga otro pud tang hukmanan makasala. Amen. Kani atong gihimo karon is just teaching lang ni nga ingana ba, no, nga dili bot pasabot nga dai pastor nakasala tanan kay ako man gud igsoon gingana ko. Gusto lang po na ako ihabo ang akong gibati ba or akong i-align po, i-connect sa pulong sa Ginoo. There are so many times giingnan ko og brea, sulti-sulti po ka diha nga basta daghan niya ako magkatawa naman ko, ako pagaling i-post na. Ako igsoon kung hisgutan magali og mga ibas ko. Daghan kay mo ngana ko og mga bisag unsa ako sa unad, sawa pa ko sa Ginoo. Gingana nako. No, sanay ko ingnon og mga binuang igsoon. No, sanay ko gingnan gali ko sa una nga bukag o. Gingnan ko sa una nga pusilon daw ko inigwalay no. Sanay ko pero grasya sa Ginoo. Buhi ko hangtod karon, no. Sa una daghang mo ngana ko mangingilad bakakon, nag-apas raw kwarta. Nya mga pastor ko no kay mangingilad kay mga sulpot, kulto. Nya ang uban mga pastor ko no na ako ni pastor nga nagpapatay ko no dito sa dili na ko i-mention sa somewhere in Mindanao. Wa man ayo mga pastor, napoy pastor nga nagkuhag sa kenan nya membro may ning mga membro daw kuno ang nagbayad unya di man na ako baw-bao ra gali na akong giagwanta. Usay ma problema pagalimig sa kenan na mga youth camp, mga gadiring kay wa mi kasakyan. Baw-bao ra na akong giagwanta, no. Na ako noy nagpalit og sa toy lang giingon oy nga nagpalit man to Ford Ranger siguro nga pastor nya membro may tigbayad ana mao na yung pastor pangontra sila man to. Ako, wagali ko kailan nila. Actually, kanas kibuloy, wa pa mi kamit. Okay na ikaw, no? Parihar man mong kibuloy, no? Wa ko kailan, wa po na kailan ako. Di na to pwede generalize kay makasata. Ingon bambalan kasulatan, ayaw ka mo paghukom sa uban, aron dili ka mo paghukman. So, kung isog magalita mo hukom, siguro duha nga perpekto sa ta. Kita tanan makasala ta igsoon. No? Walay perpekto na to. So, we don't have any right to judge other people. Kay tungod kay nakahimo ano ayaw i-generalize as what I have said. Ako sa ning gi-share jud kay daghan kay nilabay na ko mauna no pastor ko no nakapirare pastor na ko an membro sa to nay mga bashers na ko igsoon nga moingon nga bulsa daw sa membro hurot unya tiyan sa pastor burot sure mo. Okay, no, siguro namoy nakita-an nga na mga pastor pero ayaw itanan kay basin Ginoo yung makontra. Madelikado pa yung kinabuhi, ana. Nay daghang pastor nga naglisod kayo karon, nagpuasa nagali kay way kanon. Nay mga pastor nga maprinsipyo. Amen. Mao na igsoon nga di nato pwede i-generalize. Mga pastor na ako'y nahibaw ang pastor kay kuan. Mga mangay ko babae. Pangutana ako ba to? I'm not comparing myself to other pastor pero pangutana tungod ba kay naay pastor nga nangamang og babae tanang pastor mga mangay ba? Diha ta no sangit. Mao na igsoon akong gusto ipabot kay even si Jesus ang iyang giingnan og alaot si Judas ra. Sa diyang gibudi siya ni Judas ang iyang giingnan igsoon og alaot kadtong tawo nga mauna may pagwala na lang siya na tawo si Judas ra. No. Si Judas apostoles to, disciples niya. Pero wala niya gi-generalize ang sala ni Judas kang Judas ra. Wala niya gidamay si Pedro og si Juan og si Felipe og kinsa man diha si Mateo. Si Judas ra pod, no? So ang gusto na kong ipaabot igsoon nga ang sala sa usa ayaw dumaya tanan. No? Dili na to pwede i-generalize, no? Pastor nang rape. Mang-rape dito ng pastor, di ba? Ako nang rape ba ko? Ari ako diri og naba ko issue nang rape ko. No, di na to i-generalize. Even sa mga pari na po ingana pero dili pud tanang pari ingana. Di ba? Daghang ko kamigo pare. Mao na igsoon nga kung naa manggali mo hukom na to, Ginoo na. Dapat respeto lang unta. Respetuhan na ita kay wala ta kabalo sa mga struggle sa uban. Pero mao lagi
Pahinumdom sa ninako no before na ako niputlon sa tanang mga alagad sa Ginoo, tanang mga kapulisan kay ako man murag akong gitumong nini ang kuan ba kay mao may daghang madungog nako mga kapulisan, tanang mga pulis way ayo. Sakit pud per nako kay naa ako sa kapulisan pod, no? Nagsigiog may nila nagsigiog, encourage nila. Naamo ko diha no. Usa po kus masakitan kung muingon sila mga way ayo. Nya mga pastor mangingilad, mga way ayo, mga ano. Sakit sad para nako kay pastor po ko, no? Pero mao lagi na dili na to i-generalize. So mao po na nga akong ikadasig mga pastor, mga lagad sa Ginoo, tanan nga naay ministry diha. O mga kapulisan, mga amigo nako diha. Maningkamot sa dauban sa grasya ug tabang sa Ginoo nga mahimot ang mayong ihimplo. Kay usahay sa wayon ta sa uban kay napud sila nakita nato nga dili maayo, no? Realidad man po na, no? Usahay na mo labay na to dili maayong istorya kay nakita po nila sa tong kinabuhi. Mo nang igsuon, mag-amping sa tong kinabuhi nga mahimot ang maayong ehemplo, mahimot ang good example kay wala sila ikasaway kung wala po sila makita nato nga ikasaway. Amen. Ingon ang bala ang kasulatan maigsoon nga we leaders kinanglan good example sa no? Maayo tang panag-ingnan sa mga tao. Kay hindi ta katawaan. No? Say bugal-bugalan ta kay ang atong binuhatan pod. Sukuhay man sa tong giwali or gisulti. Di ta good example, no? Mao na nga maningkamot ta uban sa tabang sa Ginoo. Amen. But again, kung naamay na fall nakasa nga pastor, police or unsa man diha nga mga alagad sa Ginoo, ayaw po i-generalize, no? Di na to i-generalize kay again, sama sa nitabo ni Judas. Kahudas naman tong sala nga ning budhi. Ingon si Jesus, alaot ka tong tao nga mobudhi kanato. Kanako mayo na lang, mayo pa unta ug wala siya na tao. And he is referring to Judas. Wala niya giapil si Pedro. Wala niya gidamay si Juan. Wala niya gidamay si Santiago. Wala niya gidamay si Felipe. Wala niya gidamay sila si tanang mga apostoles. Only Judas. Okay? Even si Jesus, wala niya gi-generalize. The same as kita. Makasala ang pastor ng rape, siya ra to. Ay damayang uban. Pastor ng warta, siya ra pod to. Pastor, gigamit ang mga membro para makasakyanan, siya ra pod to. Dili to ako. Daghan ko, si pastor mo ni no? Ako dito. Dahil ning bus na ko igsoon nga. Pastor ko no ana, kanong dahil pastor nga ko anma. Kanang ning palit lagi kanong pick up. No? Gibirahan ko. Pangutana, ingana ba tanawa na ba ko i-pick up dia. Grasya sa Ginoo. Kung tagaan mig sakyanan igsoon gipiyal sa Ginoo, grasya sa Ginoo na. No, kung naa may ipiyal ang Ginoo para sa kamayaan niya pero tanawa karon na baw-bao ra gali na. Sa tricycle, motor unsa mga basa pagali. Lupad-lupad buhay natong sakyanan ug naay mga kuano, luoy kayo. Pero para sa Ginoo padayon ta kay pang Ginoo man niya to di pang tao. Mao na nga again, dili na to i-generalize igsoon kay basin makasata. Basin Ginoo na day atong gikontra, delikado atong kinabuhi ana. Amen. Usa ka gamayng pagpahinumdom nato igsoon, no? Nintak naa sa kahaponon, no? Teaching ni igsoon pagtudlo lang ni. Letter na atay laing topic nga hisgutan igsoon, no? Usa lang ni kapag pahinumdom nga ang sala ni Juan dili day pwede apilon si Pedro. Ang sala ni Santiago dili pod pwede apilon si Mateo. Ka Santiago ra to. Ug na may consequence o magsaper ato si Santiago ra to. Ang magsaper ato si Juan ra to kay kang Juan man tong sala, wa may apil si Pedro. The same as ni Judas igsoon. Wala gi-generalize ni Jesus nga silang tanan mga disciple niya gibudhi siya. Only Judas. Lesson dili ta pwede moingon nga kanang pastora kay nahagbong na tanang pastor nga no sayok ta na. Tanang pulis nga nakasanga na tanang pulis pod naikabit dili pod. Daghang buotan. Daghang maprinsipyo. Daghang naibaruganan ug daghang naikahadlok sa Ginoo. Amen. Mao na ang gamayng pagdasig igsoon ning kabuntagon, kahaponon di ay ug kaudtuhon. Okay, let's pray. Hallelujah. Father God, salamat sa imong bag-o na pod Ginoo nga imong gipadayag nga mensahe kanamo ning kabuntagon about judgment or about Lord nga dili mi pwede mo generalize Ginoo. Labi na nga lahi mi og struggle unya. Ang sala sa usa dili na mo pwede ipahid sa lain. Tungod kay the same calling, the same ministry, the same job. No. Imo mingi pahinumduman karon sa naitabo ni Judas Ginoo nga ang sala ni Judas, si Judas ra pud ang nag-suffer.
ang consequence na rapon ni Judas, walay apil si Pedro, walay apil si Juan. Lord, salamat sa bagong pagtulunan nga imong gipaabot kanamo nining kahaponon, and I pray nga kani nga pagtulunan may hinungdan nga dili mi mo judge sa uban, dili mi mo generalize sa uban, but Lord, kamao mi mo respeto nga kada usa na ay struggle, kada usa na ay battle, o kada usa matubang sa Ginoo sa kaadlaw, Ginoo. Lord, salamat sa imong mensahe, sa imong pulong, salamat. And right now, akong giampo Ginoo tanang viewers, Lord God. To all of the viewers this time who are watching, bisan pa man ang mag-replay ani unya, Ginoo, I pray ako nagahangyo nimo. Unsa man ang ilang struggle karon, unsa man ilang mga problema, unsa man ilang kabugat, gipas-an karon, balatian, or anything, Ginoo, nga ilang giatubang karon, nga nabugatan sila, tabangi, Ginoo. Lord, I pray nga mamuhat ka. Lord, I pray nga ikaw, Ginoo, hatag og solusyon, kasulbaran sa ilang problema. Lord, unsa man nga milagro ang ilang gusto masinati karong takna, I pray, Ginoo, nga imo kanang ipasinati, ipatagamtam kanila. In Jesus' name. In Jesus' name. Salamat, Lord God. According to your word, Lord God, you're the same yesterday, today, and forever. So kung naghimo kang milagro kaniadto, makahimo gyapon ka karon. So Lord, again, unsa man ang pinaka-need nila karon this time nga milagro, let your power will manifest to them right now, to their situation this time, in Jesus' mighty name. Salamat, Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. Among giangko ng kadaugan. Giangko namong kaayuhan, kagawasan. Giangko namong milagro gikan kanimo. Uban sa dakong pagtuo. Himoa lamang ming kapiyalan. Himoa ming kasaligan, angayan, sa imong panalangin nga imubo kanamo. Mao kini among pag-ampo amahan, amo kini gipangayog, ipasalamatan, pinaagi sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong kautuhon mga igsoon. Praise God. Hallelujah. That's all for this afternoon. See you again tonight for another topic. Kay murag okay na ako ang pagaw. Salamat kayo atong nagpadala atong package nga di ay tambal from Japan. Okay kayo, igsoon, effective. Gabi ining wali ko sa service. Kuratan ko kay okay akong tingog. Salamat kayo, no? So, igsoon, that's all for this afternoon. Akong ibalik na ng himaya og dungog sa tumbuhi nga Diyos. And to all of the viewers this time nga wala pa kabalo sa atong YouTube channel, please subscribe, no? Libre ra na atong YouTube channel. Mas dali dito makita ninyo atong mga previous lives in this sa mga niaging mga bulan na dito. Dali ra ma-save, dali ra ma-download ang atong YouTube channel. Ang link na ni nga caption, unya ang name sa atong YouTube channel, Mabungahong Kristohanon gihapon, no? So again, that's all for this afternoon. Kita taon niya igsoon or kita po taon niya kay manganta mi. Mga tatanak, no? Or natay mga reels or unsa da para sa kimayaan sa Ginoo. So again, that's all for this afternoon. Ako nagaampo kanunay nga ang grasya, kalinaw, kaluoy, pabor sa Ginoo mag-uban-uban kaninyo. Tanang buhat sa inyong kamot, panalanginan sa Ginoo. Amen. So that's all for this afternoon. Again, to God be all the glory. O ngakoy kabili ninyo mga igsoon maon Ampo, amping, abante. To God be all the glory. Okay, so see you next time mga igsoon. God bless.